Ning panahon sa Semana Santa, hugot nga seguridad ang ipatuman sa ato ang Davao City Police Office kung DCPO atong paminahon ang seguridad sa Semana Santa uban ang opisyal nga atong nahinabi nga si Police Major Catherine De La Rey ang tigpamaba sa DCPO. Nanguna ang Davao City Police Office sa pagbantay sa mga simbahang Katoliko, ilabi na nga daghan ang atong mga kaigsuonan nga moadto sa simbahan ingon man sa pag-adto sa mga tourist destination uban ang tibok nilang pamilya tungod na panahon kini sa ting pahuway. Dili lalim sumala pa ang trabaho sa mga law enforcer sa kapulisan din aduna sila'y mga hagit sa kinabuhi ilabi na sa ilang nasinatian sa kalisod niadtong kasagsagan sa pandemya. Sa atong pakiginabi kang Police Major Catherine De La Rey, iyang gisaysay nga ang pagpanarabaho sa usa ka pulis dili sayon og mabutang gayud sa risko. Naay panultihon nga ang pikas tiil anaara gayud sa lubnganan. Rason nga usa sa ilang prioridad nga maaksyonan dayon og maserbisyuhan ang katawhan. So importante nga mukuha ka og kanang guidance, wisdom ug kusog diha sa imong pagtuo sa Ginoo nga dili kaniya pasagdan in whatever challenges na moabot sa imong kinabuhi. So very important sa pulis na pagmata pa lang daan na magpasalamat na no og mangayo og kaning good health protection diha sa kahitasan para makapadayon mi sa amo ang serbisyo diha sa katawhan. Breaking news mga kasama, gipailawom ni Presidente Rodrigo Duterte ang Davao City sa General Community Quarantine kung GCQ tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Kagahapon, Mayo 18, 15 ka mga bagong kaso sa coronavirus disease 2019 nagikan sa Barangay 23-C. Sigun ni De La Rey nga usasab sa challenges sa pagpanarabaho isip pulis nga dili niya malimtan niadtong panahon sa COVID-19 nga dili gayud malikayan nga mubati sila og kahadlok nga matakdan sa virus ilabi na kung anaa sa daghang tao. During sa pandemic, ang pinaka-challenge siya sir no kana ganing pagtan-aw nimo sa isa ka place nga daghang tao na. So di na ka mo sulod kay mahadlok man pug ka nga matakdan. And then diha pud sa mga simbahan since limited ang pwede mo sulod, ang ginabuhat na lang nato kay dito na lang ta sa online musabay sa prayer. Medyo naipanibago kay lain man gud na nga personal ka nga nasa sulod sa worship, di ba? Place or sa kaning sa simbahan o kanang diha ra kasi mong balay nagtanaw online. Pero of course na may guidelines ang ato ang gobyerno o ang kapulisan sa among organization na mga guidelines. Kato na lang po atong amo ang ginatuman with adjustment no kay pandemic time dapat man pud gud ta mo sunod sa mga nagkadaiyang protocols. Gidugang ni De La Rey nga karong hingpit nang nakarecover gikan sa pandemya og balik normal na, dili na limitado ang pagsulod sa mga churchgoers sa simbahan apan ipatuman gihapon ang culture of security og one entrance one exit policy sa matag simbahan. Kung pandemic time, limited ang pwede mo sulod sa simbahan no. Tapos ginapatuman nato ang 1 meter distance sa mga naglingkod. And then kung maximum capacity na ang simbahan, dili na pasudlon ng uban. In fact sa una, di ba, 50% na ganito ang pwede makasulod. Up to this time, kung ano siya, back to normal na. Wala na tayo limit as to the number of churchgoers nga atong ginapasulod sa simbahan. And then pwede na pod nga ang uban kung mapuno na diha magstay sa gawas. Subling nagpahimangno si De La Rey ning panahon sa Semana Santa gibawal gihapon ang pagdala og backpack sulod sa simbahan, apil ang non-transparent water bottle og ang mga mahait nga hinagiban din optional na sab ang pagsuot og face mask. Apan alang kang De La Rey, taliwala sa nasinatian nga pandemya, dako kining hagit sa kinabuhi nga ang pagpanarabaho sa pulis, dili sayon ibuwis ang kinabuhi apan wala siya kawad-i og paglaom tungod kanunay siya nagapangayog tabang sa giya og wisdom sa labawng makagagahom aron makapadayon sa pagserbisyo sa katawhan.
So na mga problema, usahay dili man nato mastorya sa uban, pwede yun nato siya i-share sa Ginoo. So ikuan ba nga murag ka friend nimo ang pud ang Ginoo. So kung siya jud ang kuan kana gani nga strength nimo o kanang source sa patience ug mga grasya nga ginahatag sa tua, especially sa maayong panglawas. Nagtuo si De La Rey bisan sa kalisod sa trabaho apan dako ang iyang pagsalig sa Ginoo nga dili taniya pasagdan sama sa natagamtaman sa kalisod nga dala sa pandemya apan karon hingpit nang nabalik na sa normal kini nagtimaan nga dili kita mawad-an og paglaom. Alang sa DXDC Holy Week Special. Kini si Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN.